maayong magtutudlo. Unsay akong buhato na ron madawat ko ang kinabuhing dayon. Anong gitawag mo kung maayo? Way maayo gawas lamang sa Diyos. Nasahid ka sa kasuguan. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Ayaw pagbutang-butang. Tawrang imong inahanog amahan. Sukad sa akong pagkabata, nagtuman ako ning tanang kasuguan. Usa pa kabutang ang angay ni imong buhato. Ibaligya ang imong butang o gihatag ang halin sa kabos o makabatong kagbandi dito sa langit. Unya, balik og sunod ka nako. Apan negosyante kami. Adunahan. Malisod alang sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Diyos. Mas lisod pa alang sa dato pagsulod sa gingharian sa Diyos kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kinsa ra man di ayang maluwas? Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Diyos. Kanusaan ang yun maghari? Ang Diyos. Ang paghari sa Diyos, dili butanga inyong makita. Walay makaingon, tanawa, ani ara o ato ara. Kaya ang paghari sa Diyos, anaa sa sulod ninyo. Muabot ang panahon nga mangandoy ka mga makakita sa adlaw sa anak sa tao, apang dindili ninyo makita. Ingon nga ang kilat mo kilab tadla sa kalangitan, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan kinahanglan nga mag-antos una siya pag-ayo o isalikway sa mga tao. Mas masayang pang mahanaw ang langit o gang yuta kaysa wagtangon ng labing gamay nga bahin sa balaod. Kay sultihan ko kamo. Daghang mga propeta ug hari nga but mo tan-aw sa inyo nakita apan wala makakita. Ug but mamati apan wala makabati. Unsay among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kini pagsabot? Igugma ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una. Igugma ang imong silingan ingon sa imong kagalingon. Gusto ka? Buhata ka na ug mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Dili ang mga sundalo. Si Cesar di ay. Adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may pare nga miagi na itong dalana. Pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas tabling. Nahiagi usab ang usa ka libita. Iduulog ni tanaw sa tawo. Unya misaylo lamang agi sa pikas tabling. Apan may usa ka Samaryanhon nga nagpanaw na itong dalana. Nahiagi sa gitulisan o sa pagkakita niya sa tao, naluwi siya. Miduol siya o gibubuan niya glana o bino ang mga samad o gibugkusan. Unya ipasakay niya kinisa iyang hayop o gihatod sa usa kaabutanan o dito iyang giatiman. Pagkaugma, mihatag siya duha kadinaryo sa tigatiman sa abutanan o nagtugon nga galmo ng tao. Inigbalik ko din hipairang ko ikaw. Kinsa na ining tulo ang may pakita nga isig kataw sa gitulisan? Atong naliwag ka niya. Buhat ang iyang gibuhat. Ah! Pasagdi nga maduol ka nako, mga bata. Ayaw sila pugi. Kay ilang gingharian sa Diyos. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mudawat sa paghari sa Diyos sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsang mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat nako. Og bisan kinsang mudawat na ako, mudawat sa nagsugo ka na ako. Kay kung kinsang labing gamay, mao'y labing dako. Si Jesus yung taga Nazaret. Bilabay siya. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Maloy ka na ako! He's a miracle.
Unsay gusto mong buhatong ko alang kanimo? Gusto ko makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo, nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Yung kinitawanan. Akong Ginoo agagalon, luwas ako. Ginoo, luwas na kami! Luwas na kami! Daigod ang Ginoo! Itudlo ka na mo ang matuod na dalan, Ginoo. Mao ka ng gobernador sa buhes! Naog sa iyo. Iadto ko abot sa imong balay karon. Bay na ko? Kinsay maabot sa iyang bay? Nano na kaila si Sakeyo kang Jesus? This is very good wine. Oh, yes. Yes, excellent. Paminaw. Yatag ko. Ang katunga sa akong butang sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbo kanila, bayaran ko sila 4 kapilo. Dili ka tuluan. Usa ka gobernador sa buhis? Iuli ang bayan? Imposible! Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon. Kay kining tawha na kaliwat sa mi Abraham. Kay ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Pamina. Magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hintil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latusunog pa siya. Ug sa ikatulo ka adlaw, banhaon.